Gikatakdang gub-o na ang kontrobersyal nga haligi nga nagbuwag sa PhilInvest Land Incorporated ug Cyberzone Cebu Tower gikan sa IT Park sa Barangay Apas, Cebu City. Kini kung mapirmahan na ang kasabutan tali sa gobyerno ug sa mga establishmento nga muhatag og higayon nga ablihan ang Gyeonzone Street sa PhilInvest. Si Janet Hapson, Media Relations Manager sa Cebu Holdings Incorporated, ningon nga human sa ilang panagsabot og detalyadong pagtuon ang ilang kumpanya ug ang probinsya sa Sugbo ni uyon sa paghatag og access points sa ilang mga propiedad. Si Hapson isulti nga naglaom sila nga ma-finalize na ang kasabutan nga dili lang makabenepisyo sa mga investors ug kumpanya sa Cebu IT Park ug sa Cebu Province Properties apan lakip na ang komunidad duol sa lugar.